higit sa dalan na wala mo akong ngalan. Gitawag mo gayon ako, di man kinahanglan imong gunit. Di ko magabuhi imong sitsit, imo kong ibalayin. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalungan, nga imo man kong giadto. Dili kayo ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan ka ganyan sa dalan, na parang mo akong ngalan. Gitawag mo gayon ako, di man kinahanglan. Mabungahong adlaw mga igsoon, live ta. Salamat sa Ginoo sa laing higayon ngayang gihatag ka nato. Gahapon pasensya na mo, medyo busy gyud ta, no? So karon salamat sa Ginoo kay nakahigayon ta. But after this nanapod tayo mga lakaw, no? Natay mga appointment ba. So anyway, salamat sa inyong pagsabot o pagpaabot. Pastor James, good afternoon. Please pray for my son, taas ug hilanat. Kag hilanat ron tungod ning panahon. Padayon sa pagsabuag sa pulong sa Ginoo. Magampo ta ni after. Brother, salamat. Salamat kay igsoon. Maingod to said Brad RM Rim. Praise the Lord. So again, pasensya na wata ka live niaging adlaw kay medyo na busy ta mga igsuon, daghan ta kay mga gibuhat ba. So this time, salamat sa Ginoo kay nakahatag dag higayon. Shout out Brad Jomar. Nagtanaw ka diha, kit-anti ka. Okay, akong gi-shout out ang tanang mga OFW nga nagtanaw karon, nasa lain-lain ka nasuran and mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer, mga nasa cruise ship, mga followers na to. Mabungawang adlaw ninyo. Kabalo na mo. Kamong mga OFW, usa mo sa hinungdan nganong mag-live ta kanunay. Nganuman. Because I understand not all of you, OFW nga, na opportunity nga musimba. So, mao na nga needsan mo mamati og mga ingani ba. Dili lang mo puro trabaho. Amen. Needsan ta nga mag-spend og time nga mamati sa pulong sa Ginoo. Maingod to Brother James, salamat naka-timing na sad ko sa imong live. Salamat sa pulong pirmi. Oy sa payan kanunay brad amping diha no. Kita tapuhon itugod sa Ginoo. And then akong gi-shout out ato ang 260,500 followers of Mabungahong Kristohanon and mga subscribers ani nga page. Salamat kay no sa man mo lukso man atong kuanay. Di mo kuhan balahi man siya. Lahilap. Mubalik sa agi. Sa man siya. Okay? Distraction gamay. Okay? Bilang. Okay, so again, mga subscribers ani nga page, salamat kayo. Waman ta mo gi-encourage but ako nang gi-appreciate mga uban tig og stars. Thank you kay wasad ko nag-encourage ninyo because this page is all about Jesus. So and sa itong mga subscribers sa YouTube channel, shout out niyong tanan sa diha no. Good noon Pastor, glory to God. Sa imong pagwali sa social media. Himaya sa Ginoo. Good noon sa brother Jobert Salar Rojas. Maingod to Pastor from LWCF Sikihor. Living Water Christian Fellowship. Klaro kayo kuan siya. Kauban ni Pastor. Sige na itong Pastor Sikihor lang. Nakalimot ko kung manupihay ba? Amigo na ko. Cipriano. Sip. Regards ko, igsoon. Hello, Pastor James, watching from Slaughter P3, Poblacion, Valencia City, Bukidnon. Sister or Ma'am Marilu Yanez Zaba.
And of course, to Brother Jimmy Payot, who is always listening and watching. From Batuan ni siya. Ug sa Payot family from Batuan, Bohol, shout out. Shout out na ako si Busiti JLB, mabrad na ko da, long live kanunay. Brad na ko sa Alpaca Paro, shout out. Og sa Seiya Skeptron in Arms. Ipataas na to kanunay ang ngalan sa Ginoo, kay sayang atong pagsinggit og long live kung way Ginoo, short live diri ha. Tinuod nga maghatag taas atong kinabuhi ang Ginoo ra gyud. Si Busiti JL, shout out. Maximum 4, RDC 1, 2, 3. Shout out sila si Konda, sila Brad Ares, Brad Kenneth, sila Brad Ibang, og si Mayor Jao, og ang uban, nakalimot na kung naadya, kinsa to. Napabadya sila Mayor Ryan. So, shout out yung tanan, amos kong pag-ampo. Hello, Pastor, I'm here again, watching always here in United Arab Emirates. Hope soon, ma-invite ka na mo, inig-uli sa Cebu. Pwede po na, pretendo ulan na ng Cebu, usa ka oras kapin na. Brother, God bless, Brother Raymark Diacamos, na nakasa mong kung pag-ampo igsoon, mga OFW. Victory Church, mi pastor, pero follower yun ko nimo. Thank you, Brother Brian Blanco. Okay. So, shout out na ko ang tanang followers again and listeners karon sa Luzon, Visayas, and Mindanao, and tanan nga mga followers na to sa PNP, Philippine National Police, and Pisigami family, shout out. Praise the Lord. Okay, so I just want to encourage everyone to share our live today and mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila nga nag-live ta. So kaniya atong mensahe igsoon para gyud nato ni mga Kristohanon nakabalo sa kamatuoran kaning atong topic di ay, no? Para ni nato mga Kristohanon kabalo sa kamatuoran, nakaambit sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo na ay pagtuo niya. Okay, so mao ni ato ang tema karon igsoon, it's about magbalantay ni Watchman. So atong topic karon atong isgutan si Ezekiel nga usa sa alagad sa Ginoo nga gihimong magbalantay. Okay? So gusto ko makabalo mo igsoon nga kita sad wala naman si Ezekiel, patay na. God is looking for Ezekiel nowadays. So mao ni atong topic karon. Good afternoon, Pastor. Taga Maranatha Church ko sa Gingoog City. Sister Helen Ronda. Salamat igsoon sa pagtan-aw. Okay? So, di ta maglangay mga igsoon. Bugnaw man ay. Adiyot sa sabay na yang gamay. While waiting for the others. Alright. Okay? So, palihog i-share atong live mga igsoon og sa tanan nga naay mga naka-Bluetooth speaker dia palanugi na dia kay paras kay mayaan ni sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Unya mao ni nindot ipakatag nato dili nang mga sayop sa ubang tao bitaw, kinabuhi sa ubang tao atong imarites, no? Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. And again, you can mention your friends and loved ones also here in the comment section, or pwede po nyo i-type at followers at highlight para makabantay ang inyong mga higala. Kaya nga naman, labi na mga Kristohanon, mga new disciples diha, o mga bag-o nga Kristohanon, need ta makabaluan ni. Kay wala tagi luwas sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik nga maglipay-lipay ra kay luwas na. Kundili natay buhaton, natay mission. Dan share, Pastor, salamat, Brother Brian. Okay, Blanco, okay. So this time, mag-ampo ta, kay magsugod na ta. We have 35 viewers. Okay, ang uban siguro naniud to karon pero mag-replay naman na siya or sila. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord and the presence of the Holy Spirit right now. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another day, another blessed opportunity that you have given to us today, nga mamalandong ni Simon Pulong. But Lord, before we start, palihog so siya mong kasing-kasing Ginoo. Nasayod kami nga imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. So need me nga mahimo ming angayan og takos Ginoo. Tagay mi kasing-kasing nga putli andama Ginoo. Aron walay masayang ug walay mausik sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing madinawaton
mapainobsanon, willing mo dawat og tambag, willing mo dawat og correction, labaws tanan, willing mo sunod kanimo. And Lord God, this time, wala ngalan nga mong ipataas, dili ngalan sa pastor, dili ngalan sa pundok, grupo, simbahan, but ngalan lamang ni Kristo Jesus. It's all about Jesus right now. It's not about us, it's not about this page, but it's all about Jesus Christ. So Lord God, as we listen to your word today, tuguti nga among mabati imong presensya, among mabati imong gahom, imong dihog, imong comfort, imong mga gakos, imong hikap, Ginoo. And Lord God, we welcome the presence of the Holy Spirit right now. Holy Spirit, have your way. Speak to us. This is your moment. Mamuhat ka, makikistorya ka kanamo, ikaw ang among gisaligan, isip, among magtutudlo karon, because you are our master teacher for us today. So Lord God, mamuhat ka. I declare peace of mind right now, Ginoo. Nga walay mga religious spirit, Ginoo, kundili open mi tanan, Ginoo, nga mamati sa imong pulong, Ginoo. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo, salamat sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. We have 40 or 50 viewers this time. Mayong udto, Pastor James, shout out ko sa kaliwat nako diha sa Kagawasan, Inabanga, ang Bistal o Garcia family. Greetings from Mayo Cardines, okay? Shout out sa tanang mga kaigsoona nato sa or mga naminaw diha sa Kagawasan, Inabanga, Bistal o Garcia family. Greetings from Mayo Cardines, okay? Ug dakoy nakit-an diri nga nakoy nakit-an diri o nga naong nga nakit-an ako nga sa dihang mitanaw ba, mailan man gud diri kay naay mo kalitog tan-aw ba. Shout out sa akong amigo Pisigami Dumaguete, Pastor Giovanni. Pastor, mayong mabungahong udto diha. Padayon ta og sa buwag sa pulong sa Ginoo. God bless, Pastor. Si Yupohon. Pobre pas ilaga. Shout out tanan nga taga Sambuanga, Sibugay. Praise the Lord. And again, shout out ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Og sa akong Brad, River Cabije, from Pasil, Cebu. Former inmate sa RDC. To ba to? Brad or 3? Or 1 ba to? Na akong shout out si Brad Mago, nagtanaw karon. Darao. Shout out sa iyang mga anak, si Chloe, si Dana Chi, o Devani Kayen. Salamat sa Ginoo, brother. Og di ko kalimot, Brad, imong asawa si Lovely. Lovely to, no? Okay, shout out, Brad Mago. Kita tapuhon, Brad. Kita tapuhon, Brad. Or ako'y mula agda, Pasil. Good afternoon, Pastor. Watching from Negros Occidental, Dona May. Let's start. Again, palihog og share sa atong live mga igsoon, kaya atong topic karon para gini exclusively para ni sa mga Kristohanon nga napatay buhaton, nga natay buhaton, wala lang tagiluwas sa Ginoo para maglipay-lipay kay nakabalos ka matuoran, maglipay-lipay kay gibag-o sa Ginoo, maglipay-lipay kay naay bag-ong kinabuhi. No! We were saved because we have a mission. Amelito Uwano, mayong udto, Pastor. Shout out Uwano and Watin family from Mahayag, Zamboanga del Sur. Greetings from Amelito Uwano. And mayong udto, mag-replay lang ko ani imong live karon, Pastor, kay duty pa ko now. Okay, Brother Gerald Asis. God bless. Let's start. Okay, atong teksto karon mga kaigsona na makita sa Ezekiel 3. Ezekiel Kapitulo 3, versikulo 17 hangtod sa 19. So, ang tema ni igsoon diri sa Bible, gihimong magbalantay si Ezekiel. So, watchman. Okay? So, kung basahon diri mga igsoon, ingon diri ang Ezekiel Kapitulo 3, versikulo 17. Ingon diri pulong sa Ginoo. Ingon ang Diyos ni Ezekiel. Si Ezekiel, usa ni sa alagad sa Ginoo. Usa sa magbalantay. Usa ka magbalantay di ay sa nasod sa Israel. Painayan na ito gamay ang ato ang background. Ingon rin pulong sa Ginoo. Again, Ezekiel 3:17 na mag-start. Ingon diri, tao, gihimo ko ikaw ang magbalantay sa nasod sa Israel. O ikaw ang mupahimangno kanila. Kung may isulti ako kanimo, kung moingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, o kunya dili mo siya pahimangnuan, o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya, ang maong tao mamatay gayod diha sa iyang pagkadautan.
apan ikaw paninglan ko sa iyang kamatayon. 19. Apan kung pasidanaan mo siya og dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan, apan dili ko ikaw silutan. Ang Dios magapanalangin sa balaang pulong mga igsoon. So atong nadungog karon mga igsoon ang mensahe sa Dios nga iyang gipadayag ngadto sa alagad niya nga si Ezekiel. Si Ezekiel igsoon usa sa magbalantay sa nasod sa Israel nga gipili sa Ginoo. Matud pa diri sa verse 17 ingon diri, "Tao, gihimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel." So si Ezekiel igsoon gitawag, si Ezekiel gipili sa Dios nga mahimong magbalantay sa nasod sa Israel. Unsa man ang magbalantay igsoon? Sa English ani igsoon is watchman ang nakabutang ani. Siya mo deliver og mensahe gikan sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Ug kabalo ba mo igsoon, ako na ning gibalik-balik, ug ako mong gi-remind. Si Ezekiel dugay rang namatay in how many years? Si Ezekiel wala na. And God is looking for an Ezekiel nowadays. Amen. Kinsa na si Ezekiel? Si Ezekiel ang tigmantala sa mensahe sa Dios. Si Ezekiel kabalo sa kamatuoran og siya ang gisangunan sa Ginoo isip magbalantay sa nasod sa Israel. Ug ako ning balikon, si Ezekiel dugay rang namatay. Kita karon nga nakabalo sa kamatuoran, nakaambit sa kaluwasan nga gasa sa Dios tungod kay ning tuotan ni Kristo. Nowadays, we are the Ezekiel nowadays. Kung wala ka kabaluan na, pasabton di kag maayo. Ang trabaho ni Ezekiel mga igsoon, tigbantay sa nasod sa Israel, tig-deliver sa mensahe sa Dios, tighatag og pahimangno og warning sama niyo. Ingon diri ang Dios mga igsoon sa pulong sa Ginoo Ezekiel 3:17. Tao gihimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel ug ikaw ang mupahimangno, okay? Ang trabaho dianing magbalantay mupahimangno. Mupahimangno kanila kung may isulti ako kanimo. Kung mingon ako gani ako sa taong dautan mamatay ka ug unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya, ang maong tawo mamatay gayo diya sa iyang pagkadautan apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Okay, so mao ni mga igsoon. Si Ezekiel igsoon gipili sa Ginoo isip magbalantay sa nasod sa Israel. Unya the moment nga makakita si Lord og mga taong dautan, mga tao nga nagkinabuhi nga supak sa kabubuton sa Ginoo, wa malipay ang Ginoo nila, suguon dayon sa Ginoo si Ezekiel. Nga Ezekiel, mao ni buhata, warningi itong mga tawhana, mao ni mauna. Kaya ilang gibuhat, wa ko nalipay, ilang gibuhat dautan. Ezekiel palihog nga warningi sila nga mubiya na sa pagkadautan. Kay wa ko muangay silang gibuhat nga nagpuyo sa kailayan. Nagsimba sa mga Diyos-Diyos, or na sila gibuhat nga supak sa akong kabubuton. Once musugo gali ang Ginoo igsoon, ang buhaton ni Ezekiel, iyag yung sundon. Yan nagwarn ang Ginoo. Ezekiel, kung di ka mutuman, kung di ni mo pahinumduman sila nga ang ilang gibuhat, wa ko malipay. Mga matay na sila kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon mga igsoon nga ang bayad sa sala kamatayon. Normal gina nga ang bayad, ang resulta sa sala kamatayon gyud. No? Kamatayon sa una sa ilang spiritual and then sa physical. Apan kung mamatay siya or sila nga nagbuhat og dautan matud pa sa pulong sa Ginoo karon, unya napahimangnuan na, nawarningan na, nasultian na ni Ezekiel, mamatay sila, dili paninglan si Ezekiel sa ilahang kamatayon. Apan kung si Ezekiel igsoon, matud pa sa pulong sa Ginoo, kabalo na siya sa kamatuoran, nakita niya tong mga taga-Israel nga naglunang sa kadautan, na gihimo nga wa malipay ang Ginoo. Unya dili sultian ni Ezekiel, dili badlungon ni Ezekiel igsoon. Si Ezekiel paninglan sa Ginoo, nay consequence. Again, si Ezekiel igsoon dugay rang namatay. And as what I have said earlier, God is looking for an Ezekiel nowadays. In the world right now that full of darkness, of course, in this evil or wicked generation, grabe kadautan, God is looking for Ezekiel. Ezekiel, patay na. Ikaw, kita nga nakabalos kamatuoran. Kita ang Ezekiel sa panahon karon. Ang
ang mahimong Ezekiel kadtong mga palahubog, kadtong mga naglunang sa kadautan. Ikaw ug ako nga dunay hingpit nga relasyon sa Ginoo ug ang resulta kinabuhi nga nabag-o. Kita ang Ezekiel sa panahon karon. Amen ba? Wala ta giluwas sa Ginoo, ako na ning gibalik-balik kay maglipay-lipay na ta sa atong kaluwasan. Wala ka gibag-o sa Ginoo, gipagawas sa imong pagkapalahubog, pagkahimabay, pagkahilig og kabit, pagkaadik-adik, pagkamaldito sa malbahi sa marumbado. Wala ka giluwas sa Ginoo, gibag-o sa Ginoo nga maglipay-lipay ka kay save na ka. No! You and me and I, we have a mission. Kita ang Ezekiel sa panahon karon, mga igsoon. Ang mga tao karon nagpanik na. Ang mga tao karon wala kabalo nga ang Ginoo nagpaluyo ni ining mga katalagman, nagpaluyo ni ining mga trahedya, nagpaluyo aning mga pangitabo sa kalibutan. Kaya nga naman wala sila basa-basa sa Biblia. Kaya nagsige lang sila og reels sa Facebook. O sila ilang gibuhat. Sige lang og kuri-kuri diha sa Facebook. Wanay tao, wanay time sa Biblia, puro lang social media. Mao nang nagpanik sila karon. Unsa na bro kalibutan? Hala mao ni. Ikaw ug ako nakabalos ka matuoran. Kita ang Ezekiel sa panahon karon, atong sultian sila. Kinsa may una namong sultian, pastor? Kinsa may asa may magsugod, pastor? Sa pamilya. Pamilya kita because our family is our first ministry. Kay numdum mo atong naay na demon possessed person. Gusto siya mo kuyog ni Jesus, ingon si Jesus, pauli dito. Adto balik sa imong pamilya, unya sultii sila kung unsa ang gibuhat sa Dios nimo. Our first ministry is our family. So kita nga mga Ezekiel sa panahon karon, una na tong sangyawan, walihan. No? Balag di tatuuhan atong pamilya. No, ayaw sa panilhig sa uban nga nataran ang atong pamilya, atong siligan. Balag di na sila mutuo igsoon. At least ning share ta. Kay kung unsay may tabo sa atong family, kay ang tanang tao mga matay ra man gid ta. No? Unya na ay mamatay nga duol sa atong dughan. Dili lang sa sulod sa atong pamilya, kundi atong mga igagaw, mga bloodlines, family na to na. They were considered as our family. Mga bloodline na to, igagaw, parente, kaliwat, kadugo. Duol sa atong dughan, family na to na. Ato nang sultian, kay basin na mga matay ba? No? Na mga aksidente ba o madisgrasya sa atong kaliwat, kadugo. No? Unya na opportunity nga pwede yung ta makasangyaw sa pulong sa Ginoo, pero wa na to sulti kay nauwaw ta. Kabalo ba ka igsoon nga paninglan ta sama sa warning sa Ginoo ni Ezekiel? May pagwata kabaw sa kamatuoran kay di ta panilngan, pero kabalo ta sa kamatuoran, kabalo ta sa pulong sa Ginoo. And then makakita ta sa tong kaliwat kadugo atong pamilya nga naglunang sa kasalanan, naglunang sa makadaot nga bisyo, apan ato rang pasagdan. Paninglan ta ug mamatay na diha sila. Amen. We are accountable for them. Just like what happened to Ezekiel, the servant of the Lord, ang iyang instruction. Kung ang taong dautan, akong ingnon nga mamatay siya, niya, dili ni mo warningan, dili mo sultiyon sa kamatuoran, mamatay yun na siya. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon, magyod. Kabalo ba mo igsoon nga prone sa kamatayon ang mga taong dautan? Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa kung masayo proverbio, nasa proverbio na usa ni sa paborito nako nga teksto basta naay patay. No? Ang pagkahadlok sa Ginoo, pagtawad ug pagrespeto makapataas sa kinabuhi apan mamatay sa dili pa panahon ang taong dautan. It means mga igsoon kung ang tao dautan walay Ginoo, walay Kristo, prone sila sa kamatayon. That is why kung makakita ka, igsoon, maka-obserbar ka ba nga nakay kadugo, kaliwat, pamilya, nga wala pa sa Ginoo. Nasa kadautan, kahilayan, nalulong sa mga makadaot nga bisyo. Igsoon, paningkamot, uban sa tabang sa Ginoo, pangayua, ang opportunity, ang senaryo, nga makashare kanila. Kay prone na sila, kay wala prone sa kamatayon, kay wala proteksyon sa Ginoo. Kaya ang gingon sa pulong sa Ginoo, mutaas ang kinabuhi, extensyonan ang kinabuhi sa tao kung naa sa pagtahod o kahadlok sa Ginoo. Kana sila waman sila pagtahod o kahadlok. That is why we need to ask God for favor and opportunity nga makashare ta sa atong kaliwat, kadugo, pamilya. Kay mao nay una natong ministry mga igsoon. Amen. Unsay giingon niya ni Ezekiel? Kung mamatay gali na sila, unya wala nimo warning eh. Sultis kamatuoran, kanang kamatayon nila paninglan ti ka. The same na to.
Di man ipanungo ning kamatayon mga igsoon, pero mga matay gyud ang tanan musugot sa dili. Kung nga tong kadugo, kaliwat, duol sa dughan, mga matay nga wala na tumasangyawi, usa ka sa paninglan. And matod pa sa James 4:17 igsoon, nga kana di ang kabalo na tas kamatuoran. Unya wala to buhata ang maayo, or wala na to na siya gi-share ang kamatuoran igsoon. Nakasala sa tanawa. James 4:17. Ako na ning gibalik-balik ni kadungog naman pero akong balikon kay connected man ani nga verse. James 4:7, according to Saint James, so whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is sin. Kinsa kuno tong nakabalo sa angayng buhaton, apan wala siya mubuhat, nakasala siya. Amen? Kung kabalo na kas kamatuoran, pero katong wala kabalo sa kamatuoran, wala ka misangyaw. Nakasala sa kana. Gitagaan na kagigayon sa Ginoo. Because I believe all our loved ones, dili na siya aksidente, igsoon. We have a mission for them. Nga, naday ko, mission yes na. Kay kung wa pa kay mission, di ka luwason sa Ginoo. Pasagdan ka sa Ginoo nga mag-adik-adik. Pasagdan ka sa Ginoo nga maglunang sa tanduay o unsa diha magligid-ligid ka sa kahubog. Pero gibag-o ka sa Ginoo. Gitransform ka ni Lord, gisave ka ni Lord. Ngano man. Para kadto mga amigo ni mga palahubog o mga adik-adik imong sangyawan. Kay moabot sa punto nga mga matay to sila, ikaw paninglan. Biblikal na igsoon. Apan kung mga matay sila nga nasangyawan na nimo na, bayad na ka, di ka paninglan sa Ginoo igsoon. Biblikal ni. Kita ang paninglan sa kamatayon sa mga duol sa tungdugan kung di na to sangyawan. Ako ning gi-promote igsoon why? Kay wa ta giluwas sa Ginoo para lang maglingkod-lingkod sa simbahan. Wa ka giluwas sa Ginoo igsoon just to say amen, praise the Lord, hallelujah inside the church. Just to raise your hands and worship, dancing in the Lord igsoon, magunsa ka diha. Dili irta diha taman. Our highest calling is to make disciple. Pinakalas nga gibilin Jesus, go and make disciple of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pinakalas nga gibilin ni Lord. Si Jesus mga igsoon wala na diri, kita ang mupadayon sa iyang trabaho. Amen. Mao nang ako tabian kay kuspulong sa Ginoo, bahalag ibas ko diri social media, wa ko'y pakialam. Amen. Ayo sayangi ang kaluwasan nga imong natagamtaman igsoon. Grasya ra na sa Ginoo. Di tangay kaluyan kay mga salbahis na kaniadto. Dili tangay igsoon offeran sa gugma. But still God gives us a chance to have a relationship with Him. And that relationship, mga igsoon, results at a life nga na-transform. Amen. Wala ni nato haguya tong kabaguhan kay bisag ako sa una back then sa ako ang 16 years kapin sa pagkadik-adik. Last na ni suyok, grabe. Wa ajoy nahitabong kabaguhan. Kaning kabaguhan karon, wa ni haguin nato. Ning resulta lang ni sa hingpit natong pakigrelasyon ni Kristo. Amen. Igsoon, gidasig ta sa Ginoo nining kaudtuhon. Ayaw pagpakahilom. Ang imong ba ayaw itak-om, isulti ang kamatuoran. Especially nowadays, nga grabe na ang mga signs sa pagbalik sa Ginoo. Bag-o pa, katong nakita ninyo nga trending karon kanang Nepal. Kita mo tong dito sa ilahang kapitol man siguro to, munisipyo. Nga murag salida, murag salida bitaw sa Netflix or sa YouTube. Katong grabe bitaw. Abi ba na kog salida to, pero natuman jud ba? No? Biblikal man na ay mga katalagban mo abot sa katapusang mga adlaw, mga signs ba? No? Ning abot na. Grabe ang mga signs igsoon, ang uban ang atog pa ubang mga Kristohanon, sige gukod o kwarta, sige padato, sige tigom. Igsoon bisan magbanig pa kag kwarta. Pero wa ka nag-make disciple, you miss the highest calling. Amen? Ako nang ingnon bitaw ng ubang mga amigo na akong profesional nga Kristohanon. Labi na tong amigo na akong nga pulis ba? Kababata na ko nga pulis. Nasa campus menya karon. Ako siyang before na ko siya gida sa prisuhan sa Cebu City Jail para muwali kauban ako. Ako siyang gingnan nga Paul Mayngan. Shout out da Sir Paul. Bunal para sa kamayan sa Ginoo ta. Akong gingnan siya, Paul. Anak kag pastor pareha ta. Nanatay DNA nga preacher. Anak ko tag pastor. Di ko mutuo nga ang highest calling nimo pagka pulis. Wali. Naunsa ba ka diha nga
Bisan pa og ma-promote ka or maunsa ka, di ako yung giingnan siya, pero ang pinaka-highest calling na to share the word of God. Ana siya maulagi. Drive siya sa iyang sakyanan, bagisugat ko niya sa pair, kay mga tumig si Busi Digil. Mao to nga, grasya sa Ginoo, Igsoon. Ako may gigamit sa Ginoo niya, mao tong ning sugod-sugod na siya, wali siya sa mga piniriso. O siyang giingnan, ayaw, kadlo, wali yan ang mga kriminal mo na ikaw, pulis, no? So, pilmiro niyang wali, wako masayop. 10 minutes or 15 minutes. Man na siya gwali niya, nag-prison worship pa sa sunod nga silda. So, man na ka, sir. Man na, mura siyang nahadlok, maratol siya. Pero karon Igsoon, salamat sa Ginoo, taas na yung winalihan. No? Mao niya tong highest calling, hoy. Wa ta gitawag sa Ginoo para maghanday-handay ra. Nga maghuwat lang ta, nga naay prayer meeting, Bible study, ana ra ta diha, magpundo. Unsay gingon sa Ginoo? Kahayag ta. Asam ka mo sidlak simbahan? Mao na usay sa church na comparison. Sa church no mag-away na lang ta kay ano man, naaman ta diha hayag naman na. Puro ra ta mga Kristohanon, hala, anton magkumpara kay na ako'y lead, ako ni mas maayo pa kumuwali. Kay nara mo diha no. Ingon si Lord, sidlak, no? Let your light shine before men. Asa man ta mo sidlak sa kangit-ngit adto tas gawas mga big tagkalag by the power of the Holy Spirit. Isulti ang kamaturan Igsoon. Amen. Kamu din nananaw na mo yung mga kauban sa trabaho, negosyo. Those people that are close to you, even not the member of your family, pero dool nimo, mga igala, barkada, sultiin na. Huwag ka kay baho sunod, ng mga adlaw, mutaliwan na, nining kalibutan. Huwag ka kawalian na. Na, makatuog ka na. Di, ingon na pulong sa Ginoo, panilngan ta. Panilngan ta sa ilang kamatayon. Because I believe, Igsoon, every time nga naatay opportunity or naay senaryo nga mauban ta sa itong mga barkada, higala, gigimugna na siya nga opportunity or senaryo ni Lord para makalakbit og pulong sa Ginoo. Ako, Igsoon, grasya sa Ginoo. Wala pa ko kahinumdum. Nga na ako yung mga barkada nga wa na ko naitsahan og pulong sa Ginoo. Wa ko'y pakialam kung magyayaga sila nako. Pero wadi man sila magyayaga nako kay kailam ko sila nako nga unsa akong kinabuhi kaniadto. Masayon sila walihan kay of course they knew me my life before back then kung unsa ko ka grabe ka ngit-ngit no. So maminaw gid sila kay musulti jud ko kay di ko gusto nga akong sayangon ang gasa sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. No. Grabe ba yan, no? Di ta ngayon. No, mao na mga Igsoon nga gi-remind ta this morning or this day, today nga musulti kita sa kamatuoran. Like Ezekiel, no? Si Ezekiel gitawag siya og watchman. Gitawag siya og magbalantay sa nasod sa Israel. Siya tigpahimangno, siya tigtambag, siya tig-deliver og mensahe sa Ginoo. Ug sama sa akong giingon ganina, patay na si Ezekiel. And nowadays, today, you and me is the Ezekiel nowadays. Kita ang Ezekiel karon. Now, speaking of Ezekiel, si Ezekiel tig-warning, si Ezekiel tig-sangyaw, tig-wali, si Ezekiel Igsoon tig-deliver sa mensahe sa Ginoo. Ikaw, gihimo na ba nimo imong part as Ezekiel in these last days? Kung na may sakto nga panahon nga lami or nindot iwali isangya o ihatag og warning sa mga tao karon kay karong mga taknaa di na masabtan ang kalibutan. Ang dautan nahimo ng kamatuoran, ang bakak nahimo ng sakto. Kita mo? Grabe. Ang katalagman di na questiono na to kay klaro na kayo. No, dili lang tong mga nagsunod nga dagkong linog. Kabantay mo sa mga linog, Igsoon, tanawa. Kabantay mo sa mga dagkong linog nga nagsunod atong niagi. No? Nagyo 7 ang naguna. Either 7.1, 7.2, 7.3, 7.4. Majority 7 ang naguna. Ngano man na? In the Bible, 7 is God's perfect number. Kabantay mo. So kung imo na siyang tagpo-tagpoon palawman, ang Ginoo namukaw na. Ang Ginoo Igsoon giuyog na ang atong unang gugma nga naikatulog. Aron kitang tanan makahinuklog ug mobalik na niya. Giuyog ta. Biblically ang linog usa na siya sa pagbadlong sa Ginoo. Sa unang panahon ang linog instrumento sa Ginoo para iyang disiplinahon iyang makanakan.
Karon igsoon dili lang linog na mga baka. Ambot og ning hugpa na bang baha sa Luzon. Di ba? Kay di man na kay na ibalita pero naadagan kay naaman tay mga followers de sa Luzon magpost-post. Na di baka diha walang di kabaw. Dili sa mga init po kayo. Di na masabot ang klima. Pirting inita. Ang uban po nagbaha. Di ba? Yang ubang nasod na linog, na bagyo na pa jud. Kato laging bagyo sa Nepal. Grabe mga igsoon. Signs of the last days. But still ang mga wala kabaluan para nila itsura man na-timingan na niya. No, di na, tsamba. Si Lord igsoon, biblically, pro-life siya. Kinabuhi siya. I am the way, the truth, and the life. Ingon si Jesus. Kung naa may ganahag kamatayon, John 10:10, walain ang kawatan, si Satanas. Pero ang uban, dili aware, anak. Kita nga nakabalus kamatuoran. Now is the best time, the perfect opportunity, the perfect time to share, to deliver the warning to all of the people around us. Because we are the Ezekiel today. Amen? Musugot kag sa dili, kitang Ezekiel karon. Patay naman si Ezekiel. Sama sa kong giingon ganyan, kinsam day mahimong Ezekiel kato mga palahubog. Unsaon pagkabig sa palahubog ug tuo nila nga labaw pati lang palahubog. Katong mga tao nga naglunang sa kadautan, mga naikabit, unsaon pagtuo sa uban. Di ba? Kita nga nakabaton og bag-ong kinabuhi pinagi sa grasya sa Ginoo. Kita ang musulti nila. Ako nang gibalik-balik wala ka giluwas sa Ginoo, gibag-o sa Ginoo mga igsoon nga maglingkod-lingkod sa simbahan, mag-ihap lang sa adlaw nga Domingo na pud simba. No. Natay misyon igsoon. Kita ang gitawag og magbalantay sa panahon karon. Watchman nowadays. Amen. So igsoon imo na bang gibuhat na? Imo na bang na gitrabaho ang ipatrabaho sa Ginoo? We are saved to make disciples and to send warning to all of the people, especially those people who are living in the darkness right now. Grabe ang kadautan karon. Kisa may mupahimangno nila katupo mga dautan. Wala, ikaw ug ako nga gibag-o sa Ginoo, ikaw ug ako nga naas kamatuoran. Sa barihan aday kas kamatuoran kay lasilat lang pastora na hinambog sa kabaguhan. Wa ko maghinambog sa kabaguhan, ang uban masuya lagi sa tong kabaguhan. Kay di man sila karelit kay ila normal ra magsimba, balag adik-adik, normal ra lang simba bisag bisyoso, normal ra lang simba basta mga bit. Di sila karelit sa tong kabaguhan kay ngano man. O sila kasuway. Kasama na to. Pero ang tinuod nga Ginoo mo bag-o gyud. Ang tinuod nga Dios kung atong gilagaran milagroso. Kay kung ang Ginoo na nato di ta dasigon nga maglunang sa bisyo. Kung ang Ginoo nato di ta dasigon nga magpuyo sa kaylayan. Kung ang Ginoo na nato di ta dasigon niya nga mga bit kun dili maglakaw sa pagkabalaan kay ang nagtawag nato balaan man. And how will the people know about that if we remain silent? Amen? Igsoon, sulti na, pagpakaban na diha. Kita ang magbalantay karon. Kung sa may gusto mo, si Jesus munaog pa? Si Jesus ang muwali, lahi ba muwali ang Ginoo? No? Kay pinahagit katalagman. Mauna, lahi si Lord muwali. Usahay sometimes. Pinagi sa mga disasters na i-message siya. Kita, ikaw, ug ako, igsoon mao'y gitawag sa Ginoo. Gitagaag tahas sa Ginoo. Amen? Nga mahimong Ezekiel sa panahon karon. Kabalo ba mo igsoon nga matod pa ni Daniel, yes, the book of Daniel, ingon diha. Those who lead many to righteousness will shine like a star. Amen? Kisa katong nagkagiya, nag-lead sa daghang mga taong dautan ngadto sa pagkamatarong, musidlak sama sa bituon sa kalangitan. It means legacy. Mga matay magyudang tanan, pero ang atong gihimo nga maayo kay daghan tag nadala na lead nga mga taong dautan sa tiilan sa Ginoo. Dili na nila kalimtan hangtod sa katapusan. Ang kwarta, mabiyaan raman na. Ang kwarta, igsoon, malimtan ra na. Ang kwarta, dili madala, ini kamatay. Apan kadtong mga matay nga nakalid
nakagiya sa mga taong dautan into righteousness will shine like a star. Mahinumduman ta. Amen. Mao na igsuon. Again, si Ezekiel patay na. Si Ezekiel usa sa magbalantay sa nasod sa Israel. Si Ezekiel mga igsuon, nakabalos kamatuoran, alagad sa Dios. Si Ezekiel may tig-warning, tig-pahimangno, tig-badlong sa mga taong dautan. Nga mubiya na sa pagkadautan. Kay giingnan siya, Ezekiel, kung di nimo sila badlungon, nya mga matay na sila, paninglan ko ikaw sa ilang kamatayon. Ug sama sa kong giingon, igsoon si Ezekiel, patay na, dugay na. Sa karon nga season, sa karon nga generation, kita nga nakabalo sa kamatuoran, ikaw ug ako, maoy Ezekiel sa panahon karon. Unsa ang instruction sa Ginoo ni Ezekiel, maupod na ang sugo sa Ginoo nato. Kita ang tigbadlong. Pastor, mahadlok man kuno ay kadlok, kay ang kadlok man ang mga talawan mao nay unang na tambog sa impierno. Once imo nang i-desire nga musangyaw ka, musulti ka, God will empower you. Tagaan kag kaisog nga wa kay pakialam kung unsay sulti sa mga tao sa palibot. As long as you will speak the truth, God will be with you. Amen? Sada sa Ginoo. Panglakaw ka mo, isang niya, imo ang tinun-an ang kanasuran, bla bla bla, ug mao kini timan ug ako magauban kaninyo. Di ba? Once we speak the truth, igsoon to all of the people who are living in the darkness, God and His power, His protection, His favor will be upon us, will be with us. Emmanuel, God will be with us. Ubanan tas Ginoo. Dili lang kay ubanan nga, ubanan rata, tagbuon pud ang atong panginahanglan. Probe na nako igsoon, kami wa mi mga trabaho. Ang uban nagtuo, nga dako kog income aning nag-vlog-vlog ko. No! Wa ni nako gi fully monetize. Ang uban kay nagtuo siguro wa ka bawas ka tinuod ba. Pero okay ra na, ako ra na silang gisabot. No? Pero ang purpose jud ako ni igsoon is ma-extend, mamantala ang mayong balita sa lain-laing dapit. Kayang social media gigamit ron sa demonyo, pero akong gisabayan sila. Akong gibulabog ang demonyo diri ko nagwali. Kay nga naman, labi na sa mga OFW, nindot kay ning social media kay di na kakinahanglan og passport, dili na kakinahanglan og visa. Bisan asang dapita nga nasod, maabot niya itong mensahe igsoon. Amen? Lipat ang yawa. Ang social media karon yung gigamit pero wa siya kay bawo. Daghan sad karong naggamit niini para isangyaw ang kamatuoran. Kaya nga naman, kita ang puli ni Ezekiel. Kita ang magbalantay. Kita ang tig-warning. Kita ang tig-pahimangno nga pangundang na mo diha. Kaya kung di na nato buhaton, paninglan ta. Amen? So kamo nga naminaw diha mga igsoon, namoy mga kaliwat o kadugo, members of your family, igagaw, parente, nga wala pa sa Ginoo, mao man na itong first ministry, itong kadugo o kaliwat itong family. Sila nga itong first ministry. Pag-ampo, pangayo o opportunity sa Ginoo nga makawali ka. Kaya nga naman, basin usa ka adlaw, nay mamatay nila, nyawa ni mo masangyawi, usa ka sa paninglan sa Ginoo. Amen? But if we desire it with all of our heart, na Lord, gusto ko, here am I, send me. Just like what happened to, just like what Prophet Isaiah said, Lord, here am I, send me. Gamita ko. Once naa ka na nga desire igsoon for soul winning, then God will anoint you, will empower you. God will give you boldness in your heart nga tinga ka baga kag naong mura kag ako wa jud koy pakialam. No? Daghan na kaning duol ako, pastor giunsa na nimo dili ka maratol. Pastor ngano di man ka mauwaw nga diha man si gobernador ganina. Pastor wala ka mauwaw nga diha tong mga attorney ganina na si chief. Nasa chief sa province, nadjud sa ang pinaka-hippie ba sa province, dili ka mauwaw nang anong mauwaw man ta. Di ko kalimot sa Revelation igsoon ang pilmiro nga gitambog sa impierno ang talawan. Wa kay ta na uwaw sa una nga nangawat og kwarta simbahan aron ipalit og syabo. Taro na ba nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo? Naun sa pagkabutang nga mauwaw hinunta. No? Pabagaay nignaw igsoon. Wa ginauwaw ang uban ron nga mga kurakot nga sulo pa og nindot kay mga barong. Wa mauwaw mga mamakak. Kita na ba nga nagsulti sa kamatuoran? Amen?
Again, before I end this message, I just want to repeat this. I just want to remind everyone that in these last days, we're living right now in the last days as we try to observe what happens around us. But hey, you and I, we are the Ezekiel in these last days. Who is Ezekiel? Who was Ezekiel? Ezekiel is the watchman of the people of Israel. Siyang tigbantay, tigpahimangno, tigwarning. And according to the instruction of the Lord to prophet, to the servants of the Lord, Ezekiel, ingon ang Ginoo, kung di gali ninimo sila badlungon, unya mamatay sila, paninglan ko ikaw. Apan kung imo na silang nasultian na warningan sa kamatuoran, unya mamatay sila, kay wa sila mutuo, okay ra na, absuelto ka, Ezekiel, kay imo namang gisultian. The same nato. Igsoon, kabalo ko nga daghan mong higala. Kabalo ko nga dili tanan members sa imong family, igagaw parinti kaliwat kadugo Kristohanon. Atuan ang misyon, ikaw ang Ezekiel nila. I-desire na, once imo nang i-desire, pangayuang senaryo, opportunity, situation nga makawali ka. Ug di magmaro-maro ka, nakoy uban bitaw nakoy uban nga mga friends nga gi-invite ko. Nag-create sila og kana bitawng si tawag kana kanang mga family reunion, bonding unya ila kong gi-invite. There are so many times gi-invite ko nila nga na. Kay mauwaw pa daw sila ba, managan na sila mustorya insa. Pastor, pwede ikaw inviteon kay reunion na mo pastor niya. Daadaghan kayo na Tagaluson ang uban gikan sa gawas muli. Pastor, pwede ikaw mo share? Sige. Dito birahan na yon. Pwede nga na, ang importante di ka paninglan sa kamatayon sa mga tao nga duol sa imong dughan. Imo mahigala, kauban sa trabaho, kauban sa negosyo, imong mga kauban nga uban-uban nimo kanunay. Imo na ba nang nasangyawan or ang inyong hisgutan dia mga salida ra unsa inyong hisgutan dia? No, basi nang sige ra mo hisgot sa corruption sa nasod, sige lang mo hisgot sa bisag unsa lang. Mayo man na kay concern ka. Pero how about the word of God? Imo bang giwali? Imo bang gisangyaw ang ebanghelyo? Amen. Again, before we pray, igsoon ikaw ang Ezekiel sa panahon karon. Ikaw ang gitahasan sa Ginoo nga muhatag og mensahe sa mga taong dautan. Tanaway mong silingan luoy kayo. Mag-away sila, magtiayon. Mukuha dayon, mangutang dayog tanduay. Maghubog-hubog, madtos bidyukihan ang uban, manuyop. Kay ngano man, gubot na depress, wa sila kabalo. Nga ang bugtong solusyon si Jesus, pero ikaw ning sulti ba kanila? Kabalo ba ka nga pwede ka paninglan nila? Nga naman silingan gud mo. Ang mag-ako pa'y musulti nila nga layo mi, ikaw nga nas dool, sultiin na. Wa ka kibaw. Unsay may tabo sunod nga mga adlaw. Basin ba og naay mo taliwan diha? Wa ni mo sulti usa ka nga paninglan sa Ginoo. Amen. Ikaw ug ako mao Ezekiel sa panahon karon. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word this day, this afternoon. Salamat Ginoo. Ngay mo ming pahinumduman nga naami tahas, naami buhaton, naami mission. We are the Ezekiel nowadays. Ngang generation karon grabe kadautan, kami ang mubadlong, mupahimangno, mupahinumdum nila. Kay kami ang kabalos, kamaturan. Lord, I pray to all of the listeners right now. Tagay mi kaisog, kaalam, dihog, i-empower mi Lord nga di mi mauwaw. And I pray Lord God that you will create a scenario para makawali mi Ginoo in Jesus name. In Jesus name. Holy Spirit, thank you for your presence, for your word right now. Salamat kay Ginoo. Salamat sa imong mensahe nga naghatag namog kadasig, motivation, nga dili jud mi magduha pagsangyaw sa kamatuoran kay mauna ang imuhang sugo namo. Salamat sa kaisog, sa dihog, sa kaalam nga langit nun. And I believe, Lord God, once mulakang lang mi ikaw na bahala, Ginoo. And I pray, Lord God, as we speak your word, as we share your word, Lord God, tuguti ang imong Holy Spirit mo konbiktar sa matag usa nga makadungog, Ginoo. Ang among trabaho ang pagsulti, ang conviction sa Holy Spirit na. Dili kami ang mukabig, ikaw, Ginoo. Amo lang buhaton, musulti lang mi, ikaw na bahala, Ginoo. The rest, it's all up to you, Lord God. Ikaw na bahala, Ginoo. But I pray, Lord God, nga sa matag tao nga among masangyawan, mamuhat ka sa ilang kasing-kasing. Muuban ang imong presensya, imong dihog, imong gahom, Ginoo.
Kaysa imong gahom, Ginoo, walay gahi nga kasing-kasing nga dili mahumok. Kay diha kanimo walay imposible. Thank you, Lord God. Salamat, Ginoo, again sa imong mensahe. And right now, Lord God, I pray to all of the listeners right now. Bless them, Lord God. I declare healing sa naay mga balatian, Ginoo. Healing in physical and emotional in Jesus' mighty name. I declare, Lord God, ang imong pulong nagaingon ka nga pinaagi sa imong labod. Mga ayo kami, Ginoo. Walay balatian nga dili kaya ayuhon nimo. Kaya ang tanan na human na, it is finished, Lord God. Nagpabunal na ka, nagpalabod ka. Kaya ang imong gusto aron magkabaton kaayuhan. So I declare healing right now. I pronounce healing sa naay mga balatian right now. Healing in physical and emotional in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you for the miracle, Lord God. And right now, Lord God, ako nag-aampo, Ginoo, sa mga naiutang, makabayad sila. Ug sa tanan nga giutangan, mamayad ang ilang ang nangutang nila in Jesus' name. Pahinumdumi, Lord God, sa ilang obligasyon sa pangalan ni Jesus. Sa tanang negosyante, Lord God, pauswaga ug mahimaya ka sa ilang income in Jesus' name. Sa tanan, Lord, nga na trabaho, i-promote, Lord God, and I pray nga mahimaya ka sa ilang salary. Kay Lord, ang tanan, grasya ra nimo. Naningkamot sila apan ikaw nagpanalangin lang sa buhat sa ilang kamot. Walay ila, ang tanan, gipiyal ra nimo, Ginoo. Wa mi angay ipanghambog. Kay ang tanan, grasya ra nimo. And I pray, Lord, sa walay mga trabaho, tagayag trabaho, Lord God, in Jesus' name. Sa tanan, Lord, nga nag-ampog, kaluwasan silang tibok family, I declare salvation to their whole family in Jesus' name. Sa tanan, Lord, nga nag-ampog, Ginoo, kabag-uhan sa ilang kinabuhi, nga makagawas na sila sa mga any addiction, Lord God, I declare deliverance in Jesus' name. And Lord God, sa tanan, Lord, nga na-depress karon, Ginoo, na mga silent battles, mga struggle, I declare peace of mind. And I pray, Lord God, nga imong ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon. Nga ang tanan mulurang ra na ay panalangin sa luyo nining tanan. In Jesus' name. So Lord God, this time mong dawaton ang kadaugan, ang panalangin, ang milagro. Amo kining dawaton uban sa pagtuo, himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So mabungahong adlaw mga igsoon na human at tano. Praise the Lord. And this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Salamat sa inyong pakiguban kanako. Okay. Sorry, nang humot na diri igsoon og kanang sudan. Okay. Wala pa mi naniud to ba. Okay. Praise the Lord. Thank you for being with me. And this time akong ibalik ang tanang himaya, kadungganan, pagpasalamat sa Ginoo lamang. He alone deserve all the glory. So thank you for being with me. I pray that today is gonna be a blessed day. It's gonna be a fruitful day, and God will bless all of you. Will bless all the works of your hands. Tanang mga utang bayra na sa Ginoo in Jesus' name. God will make a way. Just have faith in Him, amen. And away sa payan kanunay Brother Jamie Payot. God bless you more and more and more. Okay. And before I end this mga igsoon, I just want to encourage everyone to follow our page. To invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And YouTube channel na to, please subscribe, Librera. Salamat, no? And mga subscribers, tanan-tanan, salamat kayo. Mga OFW, i-bless mo ni Lord. I declare promotion, I declare favor sa inyong amo in Jesus' name. I declare comfort sa kamingaw, sa inyong pamilya. And of course, good health as always. Amen? So, God bless Jers D. Alvarez watching while on duty. Nawahi ko, ibalik brad, kanindot kayo. Okay, so that's all for today. See you again next time. Ampo, amping, abante, para sa kimayaan sa Ginoo. God bless everyone.